Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Dong! Uy! Uyak! Nakukuhan ba? Garne, gusto ko na kumukuha. Uy! Sagamat! Wala gimikon ba? Niabot ba? Gani bro, niabot ka bro. Ana gini bro. Dan, kurang din ang kilo anin. Maligya din na. Uy, gusto mo nang sa mga. Dagang pa dahil dito karne. Ikaw noy. Dagang tapi karne. Kurang din noy. Ne? Di nasa ako karon. Bilanganin. Sunod lang bro. Wala niyo ako masisa na po. Kuha lang ba? Wala naman eh. Kurang din naman eh. Dagang pa rin sarit. Puno pa mo rin yung karne. Sunod lang. Uy, bangat. Ayaw. Grabe ka pa yung bibili. Tao lagi grabe ako pagpagkala ito. Kailan ba di mo nakuha ito, Pre? Wala lang, 5,000. 5,000. Ako na nakuha sa kwarta. Uy, Jap. Uy, asa ka? Dito ba? Wala lang kanina ko, Be. Sino ba din mong karne? Tempuran din dyan eh. Kuha lang, Be. Pag mamalitos na dudong, ay. Random. Mahalap gala, uy. Kuha lang, gudi, oh. Kapag ko ba, 1 kilo lang ginabili lang iba. Apa mo karne sa balay, uy? Pari ko, namamang dudong, eh. Sunod na lang ko. Ano lang? Yatay. Kamahal-mahal siyang karne. 400. Grabe na yun, Be. Dog, parta ni mo eh. Ako na nakuha sa ilang daog. Ikaw lang Dog. nagpart. Oh, sorry ba? Ito sa ginawa siya lang pinabili mo. Bukan eh, muli ka dyan eh. Kung ipangatag niyo wala, makuha kami. Wala ka biyaw kwarta karon. Sama na. Di ba? Sa sunod na lang, pagbalik mo, sunod na lang, mukuha ka lagi mi. Wala lagi may kwarta karon, Brad. Basta dako kayo mong daog lagi ato, pre. Hindi, gusto nga ninyong 5,000. Tunga lang 5,000, limas lang ka buok. Nangay lang kog tag 50 lang noon. Mayroon po din ay. Joke. Ano joke ba? Kuya, si libot joke. Wala mo yung kwarta na eh. Wala ba? Pati balde, pin na lang na. Punan din Wala. na. Sunod na lang. Sunod din mo balik. Kuha na din ko. Basta lagi. Gapo. Dung. Wala lagi ba? Ang bisa lang ba? Ano wala kay kwarta? Ano niyo ko? Ate ano ninyo? 20 mo. Sunod na lang lagi, Brad. Pagbalik nimo sunod na lang. Pagtawa mo na mo, rasyon na. Sunod na lang. One eternity later. Wala, ginagipalit akong baligya gitu. Barato na kayong kilo. Kawagan ako nito. Kabarkada mo ito. Wagin. Nawag. Dong! Asa ka? Suroy diri balay. Nakoy palipay ba kay man mo palit. Ako na lang ginuto, pakaon ako sa inyo ba? Ato mo diri. Maayo eh. Okay. Sige, dara may mga on. Lagi na din si Jack o si Nunoy. Lagi. Agyan na ako, agyan. Di ay mo mamalit ha. Pare, musakit inyong tiyan nani. Ang mo. Tara. Una ninyo na. Dara. Ayaw. Dan. Ayun. Uy! Si Tudo sa ano? May ganyabot din mo ah. Uy, kaon na ko na mo. Tugin may. Ay na naman ba? Bagulan niyo gi tanggal sa kwan. Basta kaon mo ato gini. Few inches later. Uy, ari na ito. Wala na. Yan na. Ano nyo? Gusto pa bang ulugod? Gusto ba ka? Kumulang na udaw. Gawa mo, bago lang ako. Kumulang. Kumulang lang magkaon. Ano? Kawal mo kaon. Ano yung magibaligyan ay ganyan? Oh, Maginamuro pa ganyan. kaon lagi ako sa inyo. Okay lang, kaon lagi mo. Tapos supakay ko eh. A few moments later. Ay. Lito eh. Okay. Okay po. Mga brad, gusto naman yung konti eh. Ay, nuras, bilhin ninyo. Grabe. Nakit ang tiyan, Brad ba? Ha? Pagmurot na mo ni Brad, nakit ang tiyan, Brad. Ang sino gibot ang Brad? Ako yung kuhan ito, giluan, magdamong. Ako yung tambal ba, tag 400. Basta gusto ninyo, bawain sa inyo tiyan. Napalit ako ni. Palitan lang. Bumalik din yan. Kusa, ay, isa. Bumalik din yan. Hi guys!
Kung gusto niyo mo gwapo mo nindot, mahumot yung ikaw, adto mo dito! Shoutout na po kung di ko dira si Boyet Umali o si Mark Mondrimes. Shoutout din sa mga amigo nila, dito sa may tubigan, si Charles Obedencio. Shoutout din kay Rosco Darindain o kay Iling Grace Morales. Yeah!